ning wa gitay. Sana lubos makakita kay murag yung kwan. Sige ko gato sa mong uma. Sana si mama o papa nga gusto mong takani ko kanang gusto na kong maminyo ba kay kanang kuan. Wag jud ko katilaw anang unsay lami anang tao. Kay isura ini ako So, sige na naligpok ong. Huwag na sa ako na siya makatusok. Minsan papag mama ay nga. Sige, minsan ko paadto ng uma. Tapos paita ni ay. Pailugos pa tayo klaro. Oh, ano, wala ang dahon. Day! Oh, Day! Kanang... Mintas sa'yo pa ba nga? Kung ano, bugnaw pang kanahon. Ulakaw sa kukadiyot kay mamalit kong sa atin dito kay parang natin matumot sa... Bang na to ba? Ilusanan to sa to ang mga bayan na to. oo, kaya ron, mapunan tong sa atin dito kay Kuangan man to. Oo niya. Kansis biyahe. Yang nambay nga, pag-amping ka diya kay... Bawa ba kang nakarbay mga tao ba nga? Wata ka, bawa ng... Huwag na may mga ano to, atong mga kwarta ito nga, luryari ito dito. Huwag sirat ikitong balay ito to. Nadaghang iro eh, napadaghang iring. Sige, yak mo na to day. Ato na ko kay... Oh, sige, sige, Para sige. nga, nakapamalit ko. Saging. Okay, muli na po ko kung ani panguha ni mga laya. Sige, sige day. Basta mo to ha. Sige, Sirat sige. ikitong siguro to kay parang ditong kuha. Sige, nadaghang iring, ang iro nga to ay mahablog ang kawatan na nang saka. Day atong tindahan day bantayin ni day ha kay kanang naarabay ginugdungog nga katong hap kuno to nya. Sige kuno to panglili og unsay kuan dire. Iya kuno anon kuno kanang sudlon or unsa di bantayan sa nimo tindahan pirmi. Mo balay sirado sa pirmi ha. Oh, sige dong kay lingkod sa kodre da. Kanang kinsa magay ng tawhanag. Muso diri aw nanga ko ikasukol sa gamay. Mahadlok man ta na. Tada. Kay, ako gusto rin nila nga. Manili ay mga babae. Matay. Di na lang yung kumudayon yung pamalit kong saging. Kay ako to sundan. Ako to palitan. Ako ato palitan ako kay patag. Ato sa balay. Delikado yun. Kung asawa to. Kung ako bilhin na ito na kulto. Yata pa ng mga kwarta. Ito usap ko. Ligo. Babae gede. Babae gede. Babae gede klaro ping bango. Oh, kenan. Bantay kan. Sino ba? Opo, ay babaw na. Di mo tato kataro ang mata ko. Karo juga yun kid. Ini ikahan sa bawah. Tapos gulisin. Ano? Buti. Tuk, basa. Day. Wala man din ko sawa. Asa ka mo sawa? Delikado tong kung natabuan mo, sabuta-buta. Basi, unsa na kagiunsa ka ko sa baka. Baka, ko to siya kag. Day. Saman, Wa ka bantag tao ni day nga. Padong dili niya. wala dili naman ko sa siya ko. Na ako nakita na wa ka tong sabuta ba nga. Ingod ba nga malili ay. Ikaw ka ni tipas dapat. Wa pa ay sunod to ko puti kuyawan ni ko kay wa ko pa dayon gali pa may sabi. Tipas na tos laing silingan, laing balay. Pasin siguro. Wala man. Dili man dili man gali ko dili lang anak man eh. Sus na dilatar ni ko no ko kilaw sa langit pa malit ang saging. Nabalik ka na kasi dapat. O sige sige. Kon, salamat kay na. Wa dili ka ari adin atong. Ay, wala tao dili. Sige. Mo balik sa kong aray kay. Kon.
Nakoy ato sa kadiyot. Sige, sige, sige. Ay, kainit naman sa panahon. Silang sablaw sakit naman. Marag, lami man kay ito'y hakaw ni akong buko-buko. Mag-relax-relax sa ako gamay. Kaya akong bana, nangita magpanapi ng lakaw. Away sa ko. Ay, musuhin sa ko. Ito'y hakaw sa ko ni akong buko-buko nga perting sakita. May kay paway di ari ko. Ay, karami sa paminaw. Makahigda tagamay ba makapahuway kay watambana doon. Wala mo sigaw-yaw pahuway sa ta. Wala sila. Okay. Uy! Yan pa. Paksip! Ilaw kong tawa ni Ron. Sublon ako. Masiran eh. Ilaw kong tawa ni si Ron Anthony. Hoy, nagkakuan ba? Jadi, mau kinikisundin ng mama papa. Tilawan dyan ko. Masaya may sa tao. Tilawan. O na yun. Baka asuga sa'yo. Baka hagok. Katog niya. Dali. Yari na. Kapilisin na kung tilawan dyan ko. Tao. Aksip mo kung buta-buta. Wala. Oh, bay! Bay, di mo nagikan? Dito ko sa Pikas Barangay, bay, kaya namalit ko grillo o kanang guba ng cellphone. Oo ya. Tay. Ya, taw-taw na dito. Totoo na yun. Ano mo tayo, bay? Ato bang giingon nimo ba nga istorya nimo nga ay pabuta-buta ba? Oh, nabitaw. Oh. Ako natagbuan dito. Unya, Ang panidaan. Sun padung man tos balay. padung dito, dapit sa tuwa. Oh, di ang sundan kay wa ko padayon hamalit og saging kay duda ko asin niya wala na itong asawa. Ya. Moto ako niuli ko sa balay. Ako di ko ang palita kong asawa kay pati na ko bulbaan ko mayo. Moto nga. Sus dito ra man di sa. Wan dito ra man di sa CR akong asawa na eh. Mutahan ako niya. Usa ba nabay tao rin na naari diri nga. Wa ba nga kasi bukoy ba. Sa wa man wa may tao na. Oh, Unya, muna nga. Asin yung pasawa, taon-taon na magkangawag tang na kasi tuwaya dito. usa. Oh, sige. Tutong ito sa mukha ba? Oh, sige. At ulo to? Da, ato ko ito susito. Basig. Ito sa awa dito. Maor mo ito usa dito. Mingaw ba kita mukha? Oh, likado kayo no. Ato lagi. Ato. Oh, tata. Day, tata. Wala ko. Kasi ito ko. Oh, dihalan ka ba? Oh, sundan ako. Oh, sige. Abot ko nga. Day. Uy, day. Uy, Boss, ay inuha mo boss. Humanaw, inuha na, kita na ko boss. Uy, kita na ko, inuha na. Manang una ka. Ato sa dito ko. day. Kung nakabantay ito, may sulit na yung buta. Wala, dudong, dudong ka lang sa pamino. Eh, alito, ang ganda mo na, dito, ng sodri doon. Nagpuputa-buta nila eh. Ito, kung ganda mong gura ko, abi na sa pag ikaw to sa kong damong gusto, sa bang buta, dahil. Nagamit to lagi ka lagi. Paita, malasa na eh. Luya na eh. Bay. Kisa mo to? Mau tungging mga bubuta-buta. Gisura mo sa... Di pa yung musla na kung asawa niya na son. So ako asawa mo, nagdambo na siya nga ako ko namin. Turjak niya. Pagkat malasa bay. Pagkatanin. Malasa ginator. Asawa. Imusan ginator. Asawa. Di ba yung tamarita? Luya ginator. Malasa.